Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. May pipila ka mga Pariseo nga miabot og nakiglantugi kang Hesus. Buot nilang bitkon sa Hesus, busa gihangyo nila siya sa pagpakita og ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupaw lawom si Hesus og miingon, nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tao niining panahona. Apan sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita niining mga tawhana. Unya iyang gibiyaan sila og mibalik siya pagsakay sa sakayan og mitabok sa lanaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang atong unang pagbasa gahulagway sa unang mga anak ni Eva ug ni Adan. Ang maguwang si Cain, ang manghod si Abel. Kinsa may buutan nilang duha. Si Cain mag-uuma, si Abel magbantay sa mga karnero. Kinsay buutan nilang duha? Nganong si Abel man? Naminaw gidemos pagbasa, pero nganong si Abel may buutan? Kay ang halad ni Abel gidawat sa Ginoo, nya ang halad ni Cain wa dawata, nya gibutang dai didto nga si Cain buangon mong wa dawata. Wala. Oo. Pero makita nato nga mas buutan si Abel. Una, pulos man sila ni halad sa Ginoo, sa pasabot pulos sila kugihan, naa sila'y nakuha nga mga produkto sa ilang paningkamot, nya ilang gihalad ngadto sa Ginoo, pulos sila miila sa Ginoo. Di mapulos sila buutan. Pero diha nailhan ang tinuod nilang pagkatao sa reaksyon nila ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Ang Ginoo midawat sa kang Abel nga halad, wa niya dawata ang kang Cain. Nabitay panahon kanang moingon ka Ginoo in taon makapasar untas board exam mga akong anak, pero pulos po gasimba nya to sa usan ingon Ginoo makapasar unta sa board exam mga akong anak. Karon kay ang imo nahagbong man, ang iya dito ni pasar man, unsa may imong isulti? Ginoo nganong imo manggihagbong ang akong anak nga nagbinuutan man unta ni, nagnaningkamot man sad ni, lisod baya kaayo mi, nya nga naman to siyang nakapasar man to siya. Mo aksyon kag kasuko sa Ginoo, diha na mailhan ang imong tinuod nga bulok buangon daay ka. Kay ang tinuod nga buutan dili mosupak sa kabubuton sa Ginoo, mudawat ra. Mudawat mo na buutan. Nga ka nabilingi ay mong tupad. Naon sa man ka, buutan ka. Sa to pa, di ka mo reklamo, di ka magsigsupak-supak. O tanawas Abel. Gibutang bago diri, nagiingon man diri, gipatay ni Cain si Abel, misokol bagod si Abel. Dawat rapod siya, nga patyon. Ang iyagong dugo, mao na goy ni reklamo, ang dugo ni Abel, nga ning suhop kuno nga to siyota, maoy ni reklamo, maoy na dungog skino, si Abel, reklamo. Kamong mga asawa din, kulatahon mo sa inyong bana, ang saman, mo masoko mo, musokol mo, o mudawat lang.
Mga buangon mo. Kung musukol mo, buangon mo. Tanawa sa Abel, wag yun musukol. Nya parihasad sa nahitabo ni Maria o ni Jesus. Tanawa ragod si Jesus sa dihang gikulata na siya sa iyang mga gitawag o mga igsoon. Kita ba, gitawag ba tanyang mga igsoon kato mga Parisiyo, mga Hudiyo, mga pari. Gitawag to ni Jesus nga mga igsoon. Iyang gustong luwason. Gikulata siya, gilansang sa krus, hangtod, nahurot yung iyang dugo. Wa gibisan o sa kapulong sa reklamo. Hastas Maria, wa gibisan o sa kapulong sa pagbabag o pagreklamo. Maunay buutan. Kamong gasigig simba din why siguro apil na ning nagmisa. Ipakapin pa rin natong kaning gasulob-sulob og puti diri sa kilid. Pero believe kay ko gani, pwede na gid ni mamatay ning bata. Nga naman, di gyud mo reklamo. Bisag kasabaan pa na siya sa pare, na magay pare nga hingasaba, magwali magani na. Di gina siya mo reklamo, pero kining nagwali, usahay, reklamador ba ya? Makaingon ko, Lord, nganong hinay makainghalin sa slat? kadaghan untas nagbiyo unta, nganong gamay pa man kaighalin nga. Ang ako taon na mapaspas og kahalin kay managod gasugod na guni atong project kung sa manyay atong ibayad ani. Atong halin ay as of yesterday 2,539 slots. May pa mo pakpak na lang tadi na ta magreklamo. Ana kanindot ana, di na ko mo reklamo aron maliwat ko ni Abel. Ang akong dugo, ang akong luha og sipon, kung di ko kabayad sa atong contractors, mangoy mo reklamo ngadto sa Ginoo, paninglan mong kamong mga kain nawa mo palit og slat. Mo palit og slat. Bitaw mo nay una ha. Ikaduha, kanideng atong paghalad sa Ginoo kung tarong tang pagkatao, dili bunga sa pagpangayo o timaan na kita gidawat sa Ginoo. Unsa man, bunga di ay sa atong pagdaig sa Ginoo. Kanang mudaig ka sa usa ka tawo, usahay dawaton ang imong pagdaig, usahay dili, pero di man na mo matter. Ang mo matter, midaig kaniya. Pero nako, mudaig kong Manny Pacquiao katong iyang mga boxing sa unab, magsige ra jud kog tan-aw, nakahibaw des Manny Pacquiao nga nidaig ko niya nga wa man sa kailan ako. Pero porti na kong paggaw ko gugod ka na sukmag mahayo kana paggaw man na paggaw ko. Sa una idol sa kay nako si Michael Jordan, inigduwa niya. Diha pa ko nagtrabaho pag ko sa una. Niya mga officer naman kunuhay mi adto sa branch. Inig final game na. Ang mga tailor dito porting bisiha, kami tan-aw mi dito paggaw sang siyagit. Pero nakaila des Michael Jordan ako. Gidawat to niya akong pagdaig. Wala. Diha sa ko'y naibgan sa una nga babae, partisan akong daig, nanguya pagyug ko niya, giingnan pagyug kong batignaong, okay lang. Wa niya dawata. Total, para nako, bisag di isa mo dawat nako, bisag ako'y kinabatian sa tibok kalibutan, kada nako kakita niya, inspired man ko. Di ba? Naiingon ana god, antod gani karon pare nako na, bisag ko'y maibgan gyapon. Di lang nakusultihan kay si Bako palang magkaparihas me. Gani usahay din ba, maabot din mingon dahin ko kanang magsigig pa-picture, si pa-picture niya magunahon nako. May magpa-picture nga, magpa-picture ba, may ana din ko sa kong, ay, laki good tagod. Mingon ko sa kong unahon na, gwapa sa ni bayhana da. Inig kaduol na ko siya, hala pa dir, magako sa gritso ba, nakala, kanindot ako. Joke lang na joke. Di na sa kuanan dapita wala ko yung Malaysiana sige lang gakos lang mo daw kaya radyo kayo kay bawo ko ang inyong gigakos si Jesus. Pero ighukas na ko niya akong sutana mugakos ra gyapon mo bantay lang gyud mo. Ay nagyud mo anak kumpiyansa
Labi na gyud kita na lang duha, kumpiyansa na kay basig mahimo niya kung kain. Muna pagdaig sa Ginoo, pagdaig muna kamong mamalit og slat, ay namo pagunahuna unsay ibaya, unsay ibaw sa Ginoo. Ayaw. Nabitay ni palit na tog slat dinhi. Imbis stage 2 ang iyang cancer, nahimong stage 4. Bitaw. Gipunan pagid siyang anak nga na stage 3 sa cancer. Nya nipalit pagid siya dugang kay ang iyang gikalipay nakadawat siya nga siya ug ang iyang anak na cancer. Ug namatay gid siya. Nakamisa pagani ko siyang haya. Niingon ko dito, kini ni ang bayhana. Tuwa na giniros langit. Kay wa siya huna-huna nga doon na pa'y ibalik niya. Siya na kay mo anhi din nag-wheelchair na, stage 4 na biya ko pa there. Nga gadalang ya pog sobre, kay ipalit og slat. Ni ano'y tarong kay manglakaw? Wagi gida. Gagi-agi lang. Kato, ga-wheelchair, kalisod ginhawa. Dangtag mga pila ka buwan na matay. Mora ba? Kana bang kaingon ta ba nga kana mo itinuod nagdaigis Ginoo kana bang igo na nako nga ako makadaig nimo Lord pinaagi ning ako mga halad dili na kinahanglan nga imo pa kong hatagan mo na sa atong ebanghelyo nakaingon ang Ginoo pagkadautan aning mga tawhana gasigi magpangayo og timaan wa dis la kahibaw nga ang Ginoo kuyog nila kanunay ako kuyog ko kanunay nga sa ilang kahimtang karon na ako kuyog ko mura man gud usahay mo ingon ta Lord naminaw ka nako mo to'y gibati ni Kain nganong ka na mga akong manghod imong gipaminaw ako wa man puslan man patyon ko ng animal nako maana mo gud ta usahay uy ang Ginoo kuyog gyud nato bisag wa nato siya hiilhi daghang mga tawo wa mo ilas Ginoo pero kuyog siya matod pa niya kining akong pagpakamatay alang ni sa tanang katawhan wa siya magpakamatay sa mga taong mituo lang niya kung dili sa tanan nya niingon dayon siya I will be with you always until the end of time maguban ako kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa panahon ni ang Ginoo nato ayaw na pagsigid kuan ang importante hinoon ayaw pagpakasala kay makita sa Ginoo ang atong binuhatan. Sige, lingay mong tupad. Ina sugod karon magsige na tagpalit og slat ha. Nya di ta mangayo og kapalit or kanang bugti. Ana, nya moingon na sila, palit ko." Kana mo nindot bahalag mamatay basta hatag og pagdaig sa Ginoo. Salamat daan ha. Aron mahurot na ning atong slot na para bay mga 73,500 ka slots basin pa sunod buwan hurot na ning tanan. Sige manindog na ta mga buutan.